Tulog ang mga Boy Scouts sa Talisay City National High School. Gipasidunggan isip mga Scouts of the World awardees. Gumikan silang natampo silang komunidad. Ato silang ibida pinaagi sa report ni Mark Reggie Abelia. Gipuy-an ni man naghigalang mga Boy Scout gikan sa Talisay City National High School ang ilang mantra nga Boy Scout laging handa. Bisan asa ug kanusa, ilang gibarugan ang ilang di prinsipyo nga buhat inay puro sulti lang. Gumikan silang gugma sa pagpanerbisyo alang sa katawhan ug sa ilang pagpakabana sa katilingban, gipasidunggan sila Edelfonso Entrina, Olimjin Pabra ug Paulo Alviola isip Scouts of the World awardees. The Scouts of the World Award is an international award to be administered by the World Organization of the Scouting Movement. So it was developed to give young people more opportunities to face the challenges of the future as identified by the United Nations 17 Sustainable Development Goals. Usa sa ilang mga advokasya nga gisuportahan mao ang Green and Clean Environment for Sustainability Development. Gani ang ilang grupo mobisita sa mga hilit nga dapit aron mang-apod-apod og mga solar lamp. Gawas ni ini, gitudloan usab nila ang komunidad sa mga pamaagi sa pagbuhat og saltwater lamp aron mapahimuslan kini ilabi na sa panahon sa katalagman. Ang ilang dedikasyon sa pagtabang sa ubang tao nagpamatuod lang nga adunay paglaom sa mga kabatanunan inubanan sa saktong giya. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abelia. Balitang Bisdak.